trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Karon ang katapusang Domingo sa liturhikanhong kalendaryo sa atong simbahan. Diin atong gisaulog ang solemnidad sa atong Ginoong Hesukristo, ang Hari sa tibuok universo. Apan ang iyang gingharian, dili iya niining kalibutana, nga nangandoy sa dungog, bahandi ug gahom. Ang iyang korona, mga maidlot nga tunok. Ang iyang baston, usa ka bugang. Ang iyang bisti, usa lamang katapis sa sapot. Ug ang iyang trono, mao ang cross. Kay ang gingharian ni Kristo, gingharian man sa kamatuoran, gugma ug kalinaw, nga dili mahatag sa kalibutan. Palihog manindog ug sugaton ta sa Dios ang atong gilauman. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice. Viva Cristo Rey! Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, no? Mahinaot ko nga kining Santos nga misa karon, no? Kita niya dinhi si Kristo maghari untas no kasing-kasing aron maabot ang kalinaw sa atong kinabuhi, no? Sa atong panimalay, unta dunay maghari ang Ginoo sa atong panimalay aron ang kalinaw usa maghari sa atong panimalay. Labi pa sa atong mga kasing-kasing ug aron maandam ta, no? Sa pagdawat ni Kristo hari sa atong kasing-kasing, basol na ito ang atong mga sala. Kami
Tuyan kita sa Dios magagagahom sa tanan, paselo ng atong mga sala, dalong adtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga lahangin. Mag-ampo kita. O Diyos nga gamhanag maluluyon, gibungkag mo ang gahom sa daotan. Gibag-o mo ang tanang butang diha sa imong anak, nga si Jesucristo, ang hari sa tanang kalibutan. Ang tanan sa langit ug sa yuta, magsangyaw unta sa imong himaya, ug sa walay kunong mga daig kanimo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Sa Dios ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Atong paminawon. May mga butang pagayod nga nakita ko sa akong pananawon. Ug nakita ko uban sa mga panganod sa langit ang daw usa ka tawo ug miduol siya sa walay katapusan ug gipaila siya kaniya ug kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya, ug ang gingharian, aron alagaran siya sa tanang katawhan. Walay pagkatapos ang iyang gahom,
kay dili man malaglag ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo hari, kibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo hari, kibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo hari, kibistihan siya sa kasanag. Gibistihan ang Ginoo, o gibaksan sa gahom. Ang Ginoo hari, kibistihan siya sa kahalangdon. O gibuhat niya nga maligon ang kalibutan, nga dili gayud matarong. Ang imong trono nagabatog nga maligon, sukad pa sa karan, sukad sa kahangturan, mauna ikaw, Ginoo. Ang Ginoo hari, kibistihan siya sa kahalangdon. Ang imong mga balaod, takos kayod nga kasaligan. Ang kabalanangay sa imong balay, o Ginoo, sa tanang mga adlaw. Ang Ginoo hari, kibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo hari, kibistihan siya sa kahalangdon. Gihimo kitang usa kaparianong gingharian nga mag-alagad sa Dios ug Amahan. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa basahon sa ang gipadayag atong paminawon. O gikan kang Hesukristo, ang kasaligang saksi, ang unang gibanhaw, nga mauusab ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gihigugma kita niya, o pinaagi sa iyang kamatayon, giluwas kita niya sa atong mga sala, o gihimong usa ka gingharian sa mga pari, aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan. Iya ni Hesukristo, ang dungog sa gahom, sa walay katapusan. Amen. Muanhi siya uban sa mga panganod, ug makita gayud siya sa tanan, lakip sa naglansang kaniya. Maghilak sa kaguol ang tanang katawhan sa yuta, tungod kaniya. Tinuod gayud kini. Amen. Ako ang Alpha ug ang Omega. Nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan.
ang Dios karon kaniadto ug ang moanhi. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santo sing ebanghelyo sumala ni San Juan. Unya, mibalik si Pilato pagsuod sa palasyo. Gitawag niya si Jesus o gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus mitubag. Imo ra ba gayod kining pangutanaha? Pagsultihan ka ba hinuon sa uban, mahitungod ka nako? Si Pilato mitubag. Hudyo, bagod ako. Ang imong kaugalingong katawhan o ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo nga rikan nako unsa bay imong nabuhat. Si Jesus mitubag. Ang akong gingharian, dili iya ning kalibutana. Kung akong gingharian, iya pa ning kalibutana, ako ang mga sakop, magig-away unta, aron dili ako itugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi, ang akong gingharian, dili iya ning kalibutana. Tungod ni ini nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba diay? Si Jesus mitubag. Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod ni ini, nataw ug mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo. Nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran, mamati kanako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Piyesta kato sa Christ the King. Dihay mga turista nga dibuto kaayo sa Kristo nga hari ba. Nga gusto silang mamista. No? Para makasimba sila. Kaya ang kung sa kadundong turista man sila, nangutan sila nako nga, Nyor, kanang asa man ang parokya sa Christ the King nga nagfista karon. Ako na tagaan sa direksyon, suwat ako, mauni dana, ana. Nalarga sila. No? Pag-abot mga almost 2 hours, nanawag sila sa telepono. Ingon nyo, kanang nahadindiin o mandirig, lakaw-lakaw, wa mo gimika kita sa parokyang Christ the King. Gani, ingon siya nga, daghaming nagian nga mga laing-laing gitawag tong lugar nga naay king. Nakaagi may itong building nga Border King. Unya ni lahos mi diha pag lain pag nga Tapa King. Nya karon nyo gigutom na mi ani namang lingkod diri sa restaurant Chowking. Hay ba na inyo? Yan ko nga naaranas luyo no. Ang buhatan mo ni tawag sa telepono. Anas luyo subayran tulid nga daan. Igabot mo tumoy sa tulid nga daan, hangad o kita ka diha og dako nga building. Mauna na. Nangato na sila. Abot lang ganito. Itawag na sad. Senyor, ano yan ay may dire?
Gilakaw na mong tuloy nga daan, pag-abot mo, ni hangad mi, kita amig building. Pero daghan man kayo ng building diri, hay man ari. Ingko, kanang building nga naay dakong krus sa tubangan. Kaingon sila nga, daghang building, wa may karatula nga Christ the King. Wa na say karatula. Wa na signage. Ang timailhan sa parokya sa Christ the King, usara ang krus. Ang krus, mga igsuon, mao'y timailhan, mao'y sign, simbolo, o hulagway sa Christ the King. Christ in the cross is Christ the King. Mga igsuon, hibabiatan ni ini, na diha sa krus, atong Ginoo tungod siya dakong gugma kanato, napakamatay siya aron kita maluwas. He gave His life for us. Ya pumupas bala ang kasulatan, naggugma kini nga dihitupngan ba that He gave His life for a friend. So, ang Ginoo nga naa sa krus, mga igsoon, tungod namatay tungod sa gugma, ang iyang mahigugma kanato, naghimo niyang gugma, naghimo niyang hari tungod kay nagmahal siya kanato. He's the King of love. Ang cross, mga igsuon, no? Diha sa cross kita giluwas. Diha sa cross, kamatayon sa cross, gilukat tiya sa iyang gibayran atong kasalanan. He redeemed us. He paid for our sins. Tanan. O kay napalit ang mataniya, mga igsuon, siya na'y tag-iya kanato, munang hari siya kanato. We belong to Him. He is our King. Because He has redeemed us in the cross. Diha sa cross, inundo mo, kamatayon sa cross, gibuntog niya ang yawa. Ang evil, gibuntog niya. Pag nabuntog ba niya, munang hari na siya, kaya nabuntog niya na ang sala. Muna, para nato ang simbolo sa Christ the King, moong si Kristo nga naa sa krus. Si Kristo. Inundo mo sa Ebanghelyo karon, nangutana si Pilato nga, unsa man jud ka? Hari ba jud ka? Niya tubag si Kristo, hari ko. Pero ako pagkahari, no? Dili ning kalibutana, lahi. Hari ko, karon pagsakses ka matuoran. Ang akong pagkahari, di niya ning kalibutana. Mga igsoon, no? Tibaw ta, Christ, no? Si Kristo, He is not the King who ruled from the throne. He is the King upon the cross. Hari siya, di siya hari nga naglingkod sa trono nga bulawan. Kundi iyang trono mao ang cross. He was not the king who wear the crown of gold. Dili na iya. He wears the crown of thorn. Di siya hari. Nagkoronahan siya no, bulawanong mga korona. Kundi hari siya ng koronahan og tunukon. He was not the king who held on his hands, kana bejeweled ba scepter ba in his hands. Pero he held in his hands the nail that fixed him on the cross. Di siya hari nga nagkuputan ng scepter bitaw nga puno sa mga mahalong bato, kundi hari siya kansang iyang kamot nagkupot sa lansang nga nagpatapot niya sa krus. Diya siyahang. That's Christ. Jesus was not the king that lived, the puyo lived in a palace.
He lives in the broken heart of man. Kini siyang riawa ni siyang pusog palasyo. Ang gipuy-an ato kasing-kasing samaran nga nag-antos maunay iyahang puy-an kining harian. You know, he is not the king that used fear to gain loyalty, but he gives to gain loyalty by his love and humility. Di siya hari ba? Nga gitawag ito pinaagi sa kusog. Pinaagi sa kusog siya takuron o saligan. Si Kristo hari siya tungod siyang gugma o siyang pagpaubos o kita ni sadig diha kaniya. O he is not the king, di siya hari nga demanded to be served ng alagaran, but he was our feet. Di siya hari, gitawag na ito, no? Tumanon, ang alagaran, kundi hari siya, nga siya mismo ni hugas ng mga tiil. Dili siya hari, mga igsuon, nga gitawag ito, kansang mga tao, iyang sakop, iyang ulipon. Pero hari ni siya, di nang iya mga sakop, iyang gipaambit siyang paghari. Share in his kingdom and his reign. Muna kita. Gituduan bi atas katekesis sa pagbunyag nato, di ba? Pagbunyag nato, gitagaan ta sa grasa sa Ginoo sa Espiritu o sa tahas kanang nihimutang pare, sa pato, propeta o hari. Ipaambit sa paghari diha ni Kristo. Unya, pinaagi sa gitawag ng Espiritu Santo, no? Gitagaan ta sa mga grasya para matuman natong atong katudanan isip pagkahari. Gipuno ta sa Espiritu Santo sa gitawag to kanang sa gugma, sa kaluoy, all the gifts of the Spirit in us, so that we could function isip usa ka hari, mga igsuon. Mamabitaw nga ang kining gingharian sa Dios, no? Gingharian sa gipaambit nato ang atong sa kita mahimos ang hari. Kini siya magsugod diha gyud kasing-kasing nato. It's in our heart. Munang gibutan ng Ginoo, asa ang gingharian, the kingdom of God is in you. Naadiha nato. Naadiha ang gingharian sa Dios. Ug unsa man ang timan gingharian sa Dios, na anang presensya sa Ginoo diha kanimo. O ang gasa, ang presensya nga diin kung imong kasing-kasing puno sa gugma, puno sa kaluoy, puno sa compassion. Kung mao na gitawag natog naghari sa imong kasing-kasing, then mao kanay paghari sa Dios ni Kristo diha. What possess your heart? Kung ang possess imong kasing-kasing, mao ni gitawag ito yung kasuko, kaligutot o kalagot o kahakog, mga igsuon. Makita gini mo nga imong hari, mao kini ang mga meeting kalibutanon, ngayutanon. Kaya ang tinuod nga hari god, kung kinsay ni kontrolar sa imong kinabuhi, what possess you, what you are, what dominates you, muna siya. O ang pagkahari, mga isuon, no? Magsugod des kasing-kasing. Kasing-kasing na to. Harong kinisad, maghari diyas to ang katilingban, sa to ang pamilya. No? Maghari sad. Ako, kaya mga pare, siya mag-blessing mga balay, no? Mag-blessing mga balay ba? Dako balay nga na-blessingan, there was one house nga impressed kayo ko ba? Dako kay malaya ba? No? Naa sila, naatanan mga gitawag to sala, na sala nila, na ay kanang gitawag to ningon na to living room, bedroom, usapan na diha kanang playing room, TV room, music room, tara na kuno ba?
Pero one impressed me is that there was a room ba, nga, pagsuda ko, mura ko siya, simbahan ba? Ingon ko, unsa man ni siya? Ingon siya, that is our prayer room. Og puwang pa niya, mauna siya nyo, mga itinuod nga master's room. Naa diha, master's room. Ding balaya, dinhi we pray. Dinhi we magpaambi, maminaw mi sa pulong sa Dios. Dinhi gani sa amuang panaggubot ug problema sa pamilya, here we come and pray and dialogue. What a beautiful house. Og banturan ingon ni ana. Dili pa sa mga balay, pastila na ang tanang room na asos, na agyod, na smoking room, na boarding room, na atanong room, pero wag yun kita room para sa Ginoo. Wag yun. Nagani room sa mga iro, room sa mga iring, room. Manong malipay kay ko, kanang mga places gagmay balay bitaw, no? Gamay ilang balay, usad yun ka lugar. Usad yun ka lugar ba? Pero makita na mo nga, na ilang kusina, na ilang higda, na ilang kananan, pero doon nagisuok ka na altar nga gamay. Na altar. I always ask why. Ingon siya, because ang ilaha, kay wa man ilang, usa naman ka room, di sila musod. Muna nga, di aman rin kaon, mga atubang sila nga rin. Yan ang kornira na amang altar, mag-pray sa rosary, tuwas na dito. So, atbang lang. Lindot kayo. Dili ito, usa na ka-room na atanan. Pero daghang function. And it's a beautiful thing, no? And because they pray. So, if only God has a room in our hearts. If only God could find a room in our home. A room in our society. There is love, compassion, and forgiveness. You would have peace. You would have the blessing in all the world. So let us always pray, my friend. No? Kaya atong pag-ampo, atong balik-balik ba? No? Sa our Father ba? Let us always pray. Atong unang petition, Thy kingdom come, Thy will be done on earth as it is in heaven. Amen. Nagato ako sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Mabuhat sa langit ug sa yuta. Kang Jesucristo, iyang anak na bugtong, Ginoo nato. Panam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Iyang anak ni Maria nga Birhen. Sa kasugo ni Poncio Pilato. Ilan sa krus na matay, gilubong. Mikunsat sa mga minatay. Kitulo kaalon na banhaw. Misaka sa langit. Ako sa tuo sa Dios, amahan magkagagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya. Ano pa akong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, kapasaluan sa mga sala, kabanhaw sa lawas, kinabuhing dayo. Mag-ampo kita sa Dios amahan nga naghimo kang Kristo nga hari sa tibuok universo. Sa matang pangamuyo, kita mo ingon, maghari ka kanamo, Ginoo. Nga mapuy-an unta sa simbahan, ang paghahari ni Kristo pinaagi sa maghigugmaong pagserbisyo, mag-ampo kita sa Ginoo. Maghari ka kanamong Ginoo. Nga hatagan untag pagtagad sa panggamhanan ang mga malungtarong programa alang sa pagpalingkawas sa kapobrehon sa atong mga igsuong kabus, mag-ampo kita sa Ginoo. Maghari ka kanamong Ginoo. Nga luwason unta kita sa Dios gikan sa mga katalagman ug sa mga pag-atake sa atong mga kaaway, mag-ampo kita sa Ginoo. Maghari ka kanamong Ginoo. Nga ang salugoon sa Dios, Monsignor Teofilo Kamumot, Obispo, kansang kinabuhi nahalad sa kabus ug masakiton, mabayaw na sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Maghari ka kanamong Ginoo.
nga ang mga magtutuong nangamatay tungod sa ilang pag-ila sa Dios makapaton unta sa kaluwasan. Magampo kita sa Ginoo. Langitong Amahan, tabangi kami pag-ila kanimo diya sa among isikataw. Higugmaon namo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God. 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 Blessed be God forever. Amen. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God Pag-ampo kita kining sakrifisyo, dawaton sa Amahang magagagahom sa tanan. Ginoo, naghahalad kami kanimo nining sakrifisyo sa misa. Pinagi niini ang katawhan nga giuli ni Kristo nganha kanimo. Makapadangat unta kini nga makahiusa sa kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa inyo. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Amay umataro. Sanctus nga Amahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang matanong gayon magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay ginihugan mo nga pari nga walay katapusan ug hari sa tanang kalibutan. Si Jesucristo imong bugtong anak among Ginoo. Dito sa altar sa krus, sa iyang paghalad sa kaugalingon, nga putli nga biktima alang sa kalinaw, gilalang niya ang mga sakramento sa kaluwasan sa tao. Siya paghari sa tanang mga binuhat, gitugyan niya nganha kanimo, o sa gingharian nga lukop sa walay kinutuban, gingharian sa kamatuoran o kinabuhi, gingharian sa kasantos o grasya, gingharian sa katarong, sa gugma o sa kalinaw, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit o sa yuta, nag-aawit sa kabag-ong awit sa pagdaig. Duyo usab kami sa tanan mo mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa walay hunong nga himaya, diya sa usa ka awit pagdaig sa ilang pag-ingon. Sa
santos, tuburan sa nagkasantos, pagsantos ni mga gasa, mahimo kinalang kanamo, nalawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon, mikuha siyag paan, pasalamat ug mipikas, mihatag ni ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa kalis. Pasalamat o pag-usab og midaig. Mihatag ni ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kinig Panginoon ka mga tanang gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Buhata kani aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo naman, si Kristo naman, si Kristo mubalik Ng paghandong sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, ngangayang nga mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusa unta diha sa Espiritu Santo. Nung numigin mong simbahan sa tibok kalibutan, yung mga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pari. Doon sa mga igsuong nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan, makaambit kami sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga katuman sa imong kabubutan latas sa katuigan, uban kanila, hamo kang daygon, hamo kang himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kanimo magagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo kita sa mga itong gamito ng mga pulong kitudlo sa itong manunubos. Matuman
kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala, kanunay malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kristo ng kas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawa mo mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko na manaag kaninyo. Nakita panag-inig suunay. Kiningkurir sa Dios nga nagawag tang sala sa kalibutan, bulahan katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Mag-ampo kita.
O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo ang hari sa tanang binuhat, nga kalanon alang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami pagpuyo kinabuhi nga subay sa iyang ebanghelyo. Dada kami nganha sa kalipay sa iyang gingharian nga tunhay, diin siya buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo kita alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, idawat sa imong anak, nagasakit sa kamatayon sa krus. Pero itudlo ang bertud sa pag-ilog, diyas kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Magkaamo nga di pili sila aron mahimong santos. Nang iyang kasakit, mahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Atong pasalamat sa atong sponsor donors sa mga tuang choir, Kanta Sugbo Choir. Thank you. Atong Pilgrims, Legion of Mary, Senatos of Cebu, Handmaid of the Lord. Atong offers, Beth Erasga Angeli Ahat. Daghang salamat ninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ng Diyos magagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa dahil ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Cristo Rey! Ay, Lil, kumusta? Disimba ka atong kuan, atong berhin sa opon? Ulo ko simba, sister. Wa ko pamista. Ako nakahinomdom ko, pero wa ko musimba. Pero nakahinomdom ko nga, niadto buhi pas mama, pagadadon jud ko dito, piyesta sa mahal nga berhen, dadon jud ko niya dito, kadlawng dako. Wa pa nang bridge. Kuan pa lang, barge lang ang sakyan. Yung maghila ko adto kaya di ko gusto matag sa'yo. Pero may buong ko, sister, baka nang birhin sa regla nga nung ito man na siya. Mo sa niya akong ipangutana unta ni mo. Kay, di ba ang birhin ni mo, nakita ko si imo dito si Mumbai, puti man. Puti. Pero kini siya itom. Nga, kasagaran sa mahal nga birhin na nagdagbata, puti man jud. Nya, kanang, nabuong ko, sister, katong kuan kanang pagka pizza 21, di ba birthday man nimo? Di ba regla man ka? Mo ba? Oo. Regla. Yung mingi publicize lilo. Di ba regla man ka? Una kung kuanan pa nga. So kay meaning sa regla, di ba? Ang kanang regla, murag kuan man na sa Maubito di anto nga kuan gamay pa ko, elementary pa ko na arab ako classmate diri si Miss Aligioho Diding. Diding. Di anto komedyahan ko ibuli, no? Buli. Oy, giriglahan. Maghila ko anto, mauli ko sa amo ning kuma. Nganong taong panganlan man ko regla maoy nga si mama. Sus kanindot anangana inday. Nindot kay nang imungan. Pero nganong Clemens man karon? Clemens naron ko kay religious name na nako ang Clemens. Ang baptismal name Maria Regla. Pito ba ka ng regla, sister? Di ba ka ng kuan mo na sa babae? Monthly kuan? Mao lagi mo bitaw tong kuan ka nang ibuli ko ni ato igiriglahan. Nya maghilak ko muuli sa amo. Nya mingolas mama nindot kay na imungan. Pero ang ako ba kanang ibong ko nganong lain-lain mang colors kuan sa kanang sa berhen sa kanang naitom na mao na ato ipangutana ni Monsignor Lil. Mao na ato pangutana ni Monsignor ni amang gyud siya. Ang mahal nga birhen sa Regla sa Opon, maura na siya ang mahal nga birhen sa Fatima, sa Lourdes, sa Birhen sa Rosario. Maura na siya si Mama Mary, lagi po na siya. Unya,
sa tuwa din sa Sugbo, ang shrine diya sa Upon, kuha nga na siya, dako kay niya, gugma niya ba itong dibusyon niya, mauna nga, kay dako kitang dibusyon diya nga ito niya, mauna kitang mo ato niya with big, dako kitang pagtuo, mauna nga, tungos na ko pagtuo, daghang sa milagruhan sad. Mangayo ka niya, because you believe much. No? Ato gimahal siya, nituo ta niya. Nanindot kayo siya, niabot siya, diha uban ka nato. Nangutan na siya, anong itong na siya, anong ngalan na siya, bilhin sa rigla. No? Unsa man na siya. Na, araw masabtan tani, no? Iba itong taga-upon, o tanan mga idibuto ni ini. Kuha na siya, itom na siya tungod kay, kana siya good, mauma na siya, itawag na ito, birhin nga patron, no? Sa mga Africans. Unya, ang unang, ang dibuto ang naging San Agustin gyud, San Agustin. Muna kay, parago din mga chila kay laha mga birhen, pero mo-identify sila ba, usa diha kanila siya, as iparihara nila. Muna siya, taga dito na siya gyud, taga dito. Gani, pag-abot na sa Upon na itong how many centuries ago, pilakawan, dili man na siya, di man na imahin. Litrator, picture man na siya. Ibuhat na letter O na diha. Muna siya nga. Kanya, nganing gutang na siya, rigla. Kanang rigla ha, sila na sa rules ha, dili na rigla sa... Pero tanawa na ko ng malgabirin ha. Malgabirin kaya mga tao, inosente kaya, nagtuong rigla na ba? O nagtuo sila ng rigla na, nga ang katong mga babaeng tao nga murag, kanang gusto mga anak, rigla ha ba? Yung nga, malgabirin, taga-itay kong rigla. Wala. Ang mga birhin, inahan sa gyud, nakasabot tao tuyo, ala, wala. Yung milagruhan sa giriglahan, nanganak. Muna nga, pagtuo mo na sa tao. Pero rule na siya. Nganong gitawag ito, muna siya lady of the rule. Unsa man riglaha gina siya. Dibuto ang San Agustin, nga naa siya nagtukod siya daghang kapunungan, Agustinian. No? Yahan na siya. Ang mahal gabi mo, ilang inspirasyon, guidance, siya ang guide nga mo tultulila unsaon gibuhat o pamamalaod sa ilahang kapunungan. So sa mahal gabirhin was the guiding rule of sa ilahas kapunungan sa Agustinian. Kaya Agustinian be unag yung para mga pare nga naabot sa Nicolas, nya kana dihang Upon sakop na si Nicolas tong una, sakop na kay dako pa kay sa Nicolas, no? Munang Agustinian kay puy unang dihang mga pare. Pero pag sekular na mga lain nga pare diha, pero nagpabilin gihapon na ang birhen ba? Ang birhen. Unya mo lagi ang atong dibusyon diha kaniya, no? Mo'y labing importante. Maitom na siya mapuwag maunsa atong dibusyon sa mahal nga birhen gyud, itong gugma niya kaniya. Muna mo sampita mo hikap ta niya, she will never say no. Because never has it known. No? Puwang panahon, San Bernardo, wa pa ginadongga nga kitang mudangop kaniya with love in our heart nga iyang balibaran. O kana mo ang birhen sa rigla. Itong siya kay African siya. Rigla siya kay ang iyahang siya inspirasyon sa balaod sa mga Agustinian. Pero para nato, mariglag maunsa, ato siyang gihimahal kay siya atong mama o pinangga taniya o iyatang ipanalanginan. Amen.